Good morning, mga friends, and good morning sa Tuamating Paminaw. Yes po, ma'am. Kay holiday man karon, ma'am. Unsay inyong unang-unang announcement po from PhilHealth? Yes, ma'am, no? So, wala tayo opisina karon. Adlaw sa tanan natong mga local health insurance offices o PhilHealth Express offices. Kung magbalik sa ato ang regular operation on Monday na, December 11. Okay, sige po. Salamat kaayo, ma'am. Dinhi ko sa mga pangutana karon sa ato ang mga kasama. Bahin usab, ma'am, sa kiniganing respiratory illnesses nga mga maoy gikan ginakahadlukan sa mga Dabueños karon. Naabay package ni ini ang PhilHealth, ma'am, panahon nga maigo sa mga ingon anak nga sakit po? Yes, ma'am. Natin package good for restaurant. No, depende na lang din sa diagnosis sa pasyente. So, mag-vary man din siya friend. But pinaka-common, really, asthma, bronchitis, pneumonia, covered na siya sa PhilHealth, and even ang upper respiratory tract infection or URTI, kung na-admit, covered po. Okay, sige, at least, klaro, ma'am. Pero ano gyapon, ma'am, no? Depende sa accredited nga mga ospital. Ana ba na, ma'am? Ma-avail siya sa any accredited hospital or facility na, of course, adunay capacity has good services, no, sa pasyente. And ang kalayan na lang is ang case rate, no, or package rate. Kung depende siya on sa diagnosis. Like, for example, pag upper respiratory tract infection ang diagnosis, so ay lahi mo sa comments, no, depende sa niya, level niya. So, mag-range 4,000, 2,800. And then, kung pneumonia, mas dako, no? So, 15,000 for moderate risk pneumonia, 22,000 for high-risk pneumonia. Okay, thank you kaay sa pagpaklaro ni Ana. Ma'am, balin ko sa pangutana. Ma'am, pila daw, ma'am, ang premium contribution sa PhilHealth karon po? Karong tuiga, ma'am, no? Or as of now, pinapatuman is 4% na premium. Yes, ma'am. But for next year, ma'am, usually, manggod ay sa to ang no, mag-adjustment, 5%. Okay. So, Ma'am Clea, sorry kayo, ma'am, na naputol-putol itong tingog. Ma'am, pila ganito ka percent, ma'am? Sorry po. Currently, ma'am, 4%, no, 4%. For this year. Okay po. Yes, opo. But for next year, ma'am Renz, naatay adjustment yun based sa ato ang contribution schedule sa palaod, no, sa Universal Healthcare Law. Naka-schedule yun nga by 2024 ang premium rate for PhilHealth contributions. Mahimo na siyang 5%. So, 5% times your basic monthly salary or minimum na siya of 500 pesos per month. Sa karon, ma'am, possible na siya nga ipatuman by the year 2024. Kung walay mga directive, no, gikan the same this year, no, na ay directive na isuspend siya ang premium adjustment. Okay, sige, at least para pod makaandam daan, no, ang ato mga members, ma'am, sa ilahang budget next year, sa ilahang contribution sa PhilHealth. Salamat kay ni Ana nga information, ma'am. Balin ko sa pangutana ni Fami Dakuya. Paunsa daw, ma'am, magpa-appointment online sa PhilHealth, ma'am? Ma'am, so siguro, ma'am, po, transaction request ang siguro, no? Pwede na itong lahat, meaning pwede siya mag-submit sa tuang mga forms and requests o inquiries, pinaagi sa official email addresses sa PhilHealth. Sa Region 11, ma'am, nakapublish na sa tuang official Facebook page. So, kung ano na mo yung mga pangutana or buot na i-transact with PhilHealth, na dili mo kailangan nyo mo adto or mag-walk-in sa office, pwede na ninyo iagi via our official email channel. Okay, sige. Thank you, ma'am. Kang Benji Bautista nga pangutana, paunsa daw mag-change og birth date online? Okay, ang change of birth date, ma'am, or any other updating gapon sa tuang records when it comes to PhilHealth, same siya sa ato ang email, no, channel. So, pwede ka magpadala via our official email addresses. Saka ito ang properly filled out na PMRFs or forms. And of course, dapat natay supporting documents. Okay, thank you, ma'am. So far, wala na may mga pangutana din hi unless napakaydugang mga pahinumdom, ma'am. Announcements din sa inyong opisina, ma'am Clea. Go ahead po. Siguro karon ang pinaka urgent lang din na may balance sa is ang pagbayad sa contribution
since pahumatay po ang ato ang tuig. So, gina-remind na to nga magbayad sa premium and pwede nila libuhatin po sa ato ang online via our member portal na time segment and na ay mga accredited collecting agents or bayad sa interest kung ako sila pwede magbayad. Okay, sige po. Ma'am, thank you kaayo sa imong panahon, ma'am. Kabalo ko holiday. Salamat kaayo sa inyong pagtubag sa mga tawag po. Amping, ma'am. God bless po. Mas Ma'am Res, daghang salamat sa kanunay, ma'am, no? And may buntag sa kanin. Ato nakauban mga kasama si Ma'am Clea Guevara sa PhilHealth 11. Be sure, straight to the point. Sa mga kababainhan po diha mga kasama nga number